Kita mo na nga bukid, bisitahon sa inyong kapulisan sa Maramag Municipal Police Station ang usa ka barangay nga layo sa sentro, mao ang barangay Bagonsilang, Maramag, Bukidnon. Aron sila pag-ubanan sa gipatigayon nga Children's Month Celebration 2025 gipanguluhan kani sa Chief of Police sa Maramag Municipal Police Station, Police Lieutenant Colonel Alexander Estimada Eugenio. Kini nga selebrasyon nagpakita sa importansya sa atong kabataan nga angay natong mahalon, ampingan ug ipakita ang ilahang dakong bili sa katilingban nga sila ang pag-asa ng ating bayan. Kini nga selebrasyon nagpakita usab nga ang inyong kapulisan andam mo serbisyo moalagad sa katawhan sa kabataan bisan pa man sa kalayo sa imong lugar nga nahimutangan. Ug parte usab sa maong selebrasyon ang kabataan gipahimamat sa mga kasundaluhan aron ilang makita ug ilang mabati ilang seguridad ug ilang safety giprotektahan usab sa atong mga kasundaluhan kay haron sila mahatagan og maayo ug luwas nga katilingban. Kung makita ninyo sa lihok sa atong mga kabataan, grabe excited kaayo sila. Samot na nga gitagaan sila og tsansa nga makasakay sa mga sakyanan sa atoang mga kasundaluhan. Gipakita pud sila ang atoang mga magigiting na mga firefighters nga andam muhatag kanila og proteksyon panahon nga adunay sunog sa ilahang komunidad o katilingban. Nya wala pa gyud gipalampas ang pagkakataon nga sila maka-experience makagunit sa ekwipo nga gamiton sa pagpalong sa kalayo. Parte pud sa ilahang selebrasyon isip kabataan nga nagpuyo sa halayo sa bukid nga lugar. Gipa-experience usab sa atuang kapulisan ang pagkaon nga sa uban sa TV, sa cellphone lang nila makitan. Nga mao ang pagdala sa ilaha ug pagpakaon sa libre nga Jollibee meal. Aron mas mukumpleto pa jud ang ilahang selebrasyon, gidala sila sa atong kapulisan sa Maramag Municipal Police Station Office haron ihatag ang mga sorpresa nga mga groceries ug uban pang mga pahalipay nga nakahatag og katawa sa atoang mga kabataan. Kini nga experience magpabilin ni nga patik dili sa unahuna kun dili sa kasing-kasing sa kabataan nga sila gihatagan og importansya proteksyon para makabot, mahatag, makakuha sa kalinaw ug maayong ugma. God bless everyone. Padayon lang.